Maayong gabi, subog sa mga nagkalain-laing probinsyang maabot sa atong programang Ikaw ug ang DSWD kauban sa KABAG-OHAN. Ako si Karin Makopya og karong episode na ako'y makauban nga laing co-host. Kinsa ni siya? Atong ila-ilahon. Good evening to all our televiewers watching our program tonight. Ako si Carlo Cobillo ug ako inyo makauban karon nga episode sa atong programa nga gidalit sa DSWD dinhi sa Rehiyon 7. Alang sa pagsaulog sa National Children's Month karong bulan sa Nobyembre, atong paghisgutan ang duha sa mga programa o serbisyo nga gipatuman sa DSWD. Mao kini ang Minors Traveling Abroad o MTA o ang Online Sexual Exploitation of Children kung mas naila nga OSE. Yes, thank you, Carl. Welcome, sir. Makauban nato karon pod na ang laing mga resource speaker nato sa DSWD. Atong ilailahon sila, Carl. Una, makauban nato si Miss Elaine Gladys Manzano, ang SWAD Cebu Team Leader. Good evening. Good evening, Sir Kerwin. O maayong gabi ipod sa atong mga televiewers. Okay, thank you for joining us tonight, Elaine. And also with her is si Miss Cherry Ann Versedi, ang MTA focal person. Good evening. Yes, good evening, Sir Kerwin, and good evening sa atong mga televiewers. Okay, so karon atong hisgutan kining Minors Traveling Abroad or MTA. Dili ni siya ingon ka popular nga programa sa DSWD, di ba? Apan kung muadto ang bata padung abroad, murag na ay chances or higayon nga makaadto sa opisina ang mga ginikanan o paryente ani aron makakuha og kining clearance. So unsa ni siya atong hisgutan karong episode. So Miss Elaine, atong pwede natin ma-discuss karon unsa kining MTA, unsay purpose ani niya. Okay. So, ang MTA, nag-stand siya og Minors Traveling Abroad. It is one of the frontline service of the DSWD. Okay, so its primary objective is to issue clearance to minors to protect them from any possible trafficking, abuse, exploitation, and improper influence by person engaged in trafficking. Human trafficking. Human trafficking, okay. So may posibilidad nga kung di na to tagaan kining MTA or clearance, posible mo sa sila. Posible na amang gyud mga tao nga mga opportunist, di ba? So nagiuban nga mga minors nga madala sa laing nasod nga ma-traffic jud sila pag-abot dito. Okay. Kay wala man na-establish kung unsa to nga mga documents ang gipang pasa nila para makagawa sa atong nasod. Okay, sige. Padayon. So, issuance of travel clearance is covers only for Filipino minors using the Philippine passport to travel abroad, unaccompanied by their parents. Okay. Filipino minors, ang edad ani 17 below. Oo, kay kung mo ingon tag 18, adult naman na sila. Okay. Okay, so 17 below. So tanang mga bata nga nagpagidaron 17 paubos. Og dili kauban sa pagbiyahe ang ilang mga ginikanan. For example, kung ang papa lang. Sige. Kung ang papa lang, so sa tuang guidelines is kung legitimate ang child, so technically pwede siya makakuyog kung legit. But if illegitimate ang ato ang bata, so dili pwede, kailangan gihapon siya og travel clearance from DSWD. Okay. Kung yan ang kaso. Yes. Pero kung mama manggali ang kuyog sa ato ang minors, illegitimate or legitimate child is they are actually exempted. So technically pwede ra sila mo travel without the travel clearance. okay, so klaro kay to. So kung kuyog ang mama, okay ra gyud dili mo kuha. Kung papa ang kuyog, kung legitimate, dili po necessary. Pero kung illegitimate child, kinahanglan siya mukuha gyapon ng clearance. Yes. Sige, klaro na kay to ha. Kay base na yung mangutana na pod. Sige, padayon ta Miss Elaine. Mao na to? Sige. Kini usa ni siya sa mga measures nga gibuhat no sa DSWD aron pagprotekta sa mga
kabatan-unan labi na gid sa mga gagmayng mga bata. So unsa man ang mga kinahanglan nga mga dokumento nga angay natong iandam sa usa pa magkuha aning minor travel clearance? Alright, so sa ato ang mga documents, kay mo based ta siya sa duha. So first is minors traveling alone. So lain-lain natong requirements sa alone ug sa traveling with companion. So sugod ta sa to ang traveling alone sa ato ang mga bata. But reminder, sa ato ang traveling alone is allowed ra siya sa ato mga minors 13 until 17 years old. If wala sila'y visa like residence or immigrant visa. But if naa sila na, then exempted sila. So if wala sila ana and then 13 to 17 years old, then mukuha sila og travel clearance, so mo niya to ang mga set of requirements. So first is the application form, which is makuha nila sa to ang office. The second is the birth certificate, which is ang original tan-awon but required is the photocopy only. Next is our notarized affidavit of consent. So kung asa ang parents nag-reside or ang residence sa toong parents, adto sila magpa-notarize sa toong affidavit of consent. Ang isubmit sa toong office is the original copy. And next is if ang bata is legitimate, so needed ang marriage contract sa parents. If illegitimate ang child, then the mother must get the CENOMAR or certificate of no marriage. And then next is the colored passport size picture. So we need 2 pieces of that. And Sa to colored? ID passport size. Okay. Yes. And the next is the affidavit of support and consent. So that would actually show the financial capability of the sponsoring person sa pag-travel or sa parents. And then the next is the certificate of employment. Or if the tax income, if wala na siya, then next is the unaccompanied certificate from the airlines. If ever dili mo issue ang airlines, because we have those airlines nga dili gid sila naga-issue, kay tungod dili nila gina consider ang 17, 16 years old as minors. So ang ato ang pangayoon is the waiver from both parents, and that waiver actually releasing the DSWD from any liability. Okay. Maradaghan kayo itong Daghan, nahilo ko sa mga documents. Okay, sige, balik na to. Ang unang documents kay Application form. ang application form makuha na nila inig-adto sa atong opisina. Yes. Okay, so dili wala online. Wala na siya online sa Okay. application form. Ikaduha, Ikaduha is ato ang birth certificate, which is issued by the PSA. okay. So, need ba original dili? Need original tan-awon, but i-submit isang photocopy. Okay, kaduhan na to, Carl. Sige. Katulo, Carl? Ang ikatulo kay ato ang notarized affidavit of consent from both parents kung legitimate. Asa man ni sa attorney ni asa man nimo kuha nila? If ang parents is naa sa abroad, then ato ni siyang kuhaon sa embassy. If ang parents if naa sa locally sa Philippines, then kung asa sila nag-reside, adto sila magpa-notarize. Okay, katulo na to. Tuloy na. Kaupat. Ikaapat is ato ang marriage contract if both parents are married. If dili sila married, then CENOMAR. CENOMAR sa Parents, sa mother. Okay. Mm-mm. Ikaupat to. Ikalima. Ang ikalima na itong requirements is katong passport, ID picture sa bata, passport size. Okay, passport size. So colored na siya, dapat duha ka buok. Dili black and white. Of course, dili black and white. Colored. Colored siya. Yes. Sige. Ikaunom. Ang ikaunom is atong certificate of employment or tax income return Sa sa parents parents. or someone nga ni support sa ilahang travel. okay. And then next, Ikapito. ikapito is unaccompanied certificate from the airlines. Airlines. So makuha na siya sa airlines kung unsa ilahang sakyan, like for example ang Emirates, Cebu Pacific. So if dili sila ma-release, then we have an option which is the waiver from both parents. Swat na lang i-encode ba na? Swat na sama na siya. Mudawat yung taog written, but we have actually sample forms sa mong office nga pwede rasad na mong ihatag. Mga ilang guide. Uba-uba. Mao to. Guide, yes. So in total natay 7 kubok nga requirements no para sa For traveling alone. Alone. Traveling alone. Alone For pa the to. first Yes. time. For the first time. First time. Okay. First time. Kung dili Kung second. kung
Sa to? With companion. With companion. Kung na siya kauban nga dili niya ginikanan. Kung naay kauban ang ato ang minors din naputi laing set of requirements. O sila sad na. Actually, same ra ang uban nga mga requirements, no? So, naatay application form, naagihapon ng birth certificate, naagihapon ng marriage certificate, or ato ang sanumar, and then naagihapon na to ang notarized affidavit of consent, and then naagihapon tong picture, of course, and then the additional ana is ato ang traveling passport sa traveling companion. Kung kisay kauban, Yes. apil to. So, apil ang iyahang requirement, which is isa ra. So, ang ato ang passport ra sa traveling companion. Kung kisay kauban niya, iyang papa ba nga, or ang iyang Lola, or auntie, auntie, or uncle, or it could also be kung mo travel siya pa doon abroad, kung, for example, na contest nga pilan, or saan na siya? correct. Napo na siya So, that's ilain, another nasa set iPhone of na, requirements. Yes. Sige. Sports. Sige, padayon. Sige. So, adto ta sa traveling subsequently or second time na sila ni travel. Okay. So, sa sugod ta sa alone. Kung ikaduha na ha, kung Sa ikaduha nakabalik na. na siya, sige. So, sa traveling alone, nga ikaduha na siya ni travel, the same, we have application form, notarized affidavit of consent, and then picture, 2 pieces again, and then ang previous travel clearance is submit, which is mo proof na siya nga second time around na siya ni travel. Okay. So, renewal na lang ni siya. So, notarized affidavit of consent lang gihapon. So, wala na tong the rest of the requirements. Tapos, na to. Yes. Mora to. Naapatay mga requirements sa mga other Other. circumstances. Okay, sige. Kanang mga Katong with special. companion nga second time. Alright. So, sa companion nga second time around, so the same, we need the application form, and then we need the notarized affidavit of consent. So, dapat updated na ang notarized affidavit of consent. Submit gihapon ng original. And then, 2 ID, passport size, picture sa minor. And then, ang traveling, passport sa traveling companion, of course. So, maora to siya ang requirements. So, technically, gamay na lang siya kung mag-renew na lang. Yes. And then, arita pa dulong sa next nga koan. Katong last, katong mga special. Special circumstances. So, for minors who will attend conference, study tours, competition, student exchange program, summer camp, pilgrimage, World Youth Day, and other related activities. So, natay set of requirements which is dili kayo siya na nakadagan, but this is an additional. So katong mga requirements ganina sa traveling alone and traveling with companion is needed gihapon to Same siya. gihapon to. Yes. Mga to mga primary documents. Correct. So that's the primary documents. This is the additional documents if ever mo attend ka og mga special activities. So certificate from sponsoring organization. So technically makuha na to siya sa sponsoring organization, of course. And the next is the affidavit of undertaking of companion indicating the safety measures undertaken by the sports agency. So if mo appeal siya og sport competition, so kini ang kwaon. Third is the signed invitation from the sponsoring agency or organization abroad with itinerary or travel and list of participants and duration of the activity. Okay. Kung daghan kay sila no kanang grupo. Grupo. Pwede usahon na lang ba? Pwede na siya mausa na lang ba? Or tagatag sa gyud og comply sad? Actually, pwede siya mausa kay affidavit of undertaking man, pwede na siya ma-or as long as attached man gid ana is ilahang ID or maybe ilahang passport nga valid with signatures. Okay. Alright. And next is for minors abroad for medical purposes. Kaya na magitay mga minors nga dili address ang ilahang mga medical needs locally. So, first is the medical abstract of the minor. So, we need a photocopy, of course. Mutanaw gyapon to sa original. And the next is the recommendation from the attending physician that such medical procedure is not available in the country. So, only for those mga medical purposes nga dili na to makita diri sa tuwa locally. So next is the minors going abroad for inter-country adoption. So additional requirement is the placement authority, of course, which is makuha nito sa ICAB office. And next is the authority to escort. So duha ra to requirements dira.
And the next is the minor under foster care. So, under sa itong foster care, notarized affidavit of undertaking by the foster parents indicating purpose of travel and provisions stating the commitment of the foster parent on the personal appearance of the child and foster parents to the regional director or his or her duly authorized representative within 5 days upon return to the country. So, next is the notarized affidavit of consent. So, makuha ni siya from the authorized representative or from DSWD regional director. And then, third is the foster placement authority, which is, again, makuha na to siya sa tong office sa DSWD Region 7. O kining mga adoption ng foster care, naman kayo mga social worker ani nga makatabang, no? Yes. So, Correct. dila siguro mag-uulan yung mga magkauban. Okay. Correct. And then fourth is the foster license of the foster parents. So of course, dapat license gyud ang mga parents ani nila. Fifth is DSWD certification from CDCLAA. This is certification declaring a child legally available for adoption, except those under kinship care. And sixth is the return ticket, of course. Nga naagin sila return, nga mobalik gid sila sa Kay ato. foster, Kay foster. Kay under foster man nato ang mga minors. Alright, so ato ta sa sunod nga set of requirements for additional. This is for minor under legal guardianship. So isa ra ato ang additional ana, which is the court order on legal guardianship, which is makuha na siya from the original Kanang trial. legal guardianship, just in case wala na siya yung mga parents or nanay, saan na siyang say ko ni case ani niya? Legal guardianship actually depende siya sa case sa bata. But technically, legal guardianship is for example, dili capable ang parents. So na ay someone nga legally nga guardian mo stand as guardian para sa itong mga minors. This is issued by the court. Yes, trial court, of course. And next is for minors whose parents are seafarers. So natay mga papa nga mga seaman dira. So duha ra tong kinahanglanon. I mean additional requirements. So certification from the manning agency attesting to the parents' employment and ang seaman's book, of course. Proof nga seaman sila. And then last, of course, so for minors with alleged missing parents. So natay mga minors nga mga missing na ang parents, mga unknown. One is social case study report from the LSWDO where the alleged missing parents' last known address. So ato ang local social welfare development office ang muhimo ani nga kuan. Dito sa mga Report. munisipyo, syudad. Mga social Yes, worker. kung asa sila na residents. And then second is the blotter report from the locally of the last known address and alleged missing parent, which is makuha siya sa police station. Third is the returned registered mail to the last known address of the alleged missing parents, which is sa post office na to siya makuha. Then mo na to siya ato ang mga list of requirements. Medyo ubay-ubay din ang mga requirements no nga kay nahanglan nga i-comply sa paglukat ani minor travel clearance. Pero gibuhat ni isip measures sa pagprotekta sa atong mga kabatanunan. So karon, kung aduna na kumpleto na ang tanang mga dokumento nga gikinahanglan, asa man kini pwedeng i-process para makalukat sila niini aning minor travel clearance. Miss Cherry Ann? Alright, so para makalukat ang ato ang minors, mo adto ni sila sa tuwang office sa Region 7, DSWD Region 7 of course. This is located sa MJ Cuenco, which is near na siya sa ato sa Careta. Sa Barangay Careta. Barangay Careta, yes. Dinhi sa And that's Cebu. for Cebu province. Yes. For Cebu province of, and then sa ato ang Bohol naasad tay mga MTA focals ngadto, and for Siquijor and Negros. Because we have SWAD offices, SWAD office, right? yes. Kung sa Bohol, we have SWAD Bohol office. It's in Dampas District in Tagbilaran City. For Negros Oriental, it is in Dumaguete City in Bantayan area. Yes. In Siquijor, di lang ko kabalo In sa Pangi. Ang Siquijor, sa ganito. In Siquijor is in Pangi, Siquijor. kumra na doon na sa Pantalan. Doon na sa seaport. So dito na sila, di na sila necessary kung mga taga Bohol o Negros, di na sila necessary nga mo ari pa sa Cebu. Dili na Correct. necessary, sir. Kay naamantay mga designated social welfare officers dito nga
naay kuan kanang standing order nga pwede sila mo pirma sa ato ang travel clearance certificate. Okay. Apan unsa man ni kadali or kapaspas ning proseso sa pagkuha aniini nga nga kaning minor travel clearance? Alright, so mo take ra gyud na siya og 30 minutes if ang tanang documents nga gipangayo gi-require are complete. Okay. Oo. Medyo dali ra gyud siya. 30 minutes ra gyud siya. Basta gather lang sa mga documents needed, no? Okay. Pero nasa higayon, Miss Elaine, nga na yung mangutanan namo diha sa Facebook nga, kung mo travel lang sila within the Philippines, for example, matug Boracay, magbakasyon, matug Manila, matug Davao, naba ba sila mo agi ba sa DSWD aron magkuha anig travel clearance or no need na ba? Actually, no need na gyud siya sa ato ang level. But since naamang gyud po yung mga lugar nga manginahanglan, labi na kung ang mga bata, ang ilahang kuyog is other than their parents, so mao na nga mo advise ta nga adto sila sa local nga DSWD kay sila ang mo issue ana og certification. Especially for those children nga unaccompanied by their parents. Okay, so naihigayon ana pero kita dili ta mo issue. Sa ato adili. Ang ato ara gyud Only minors traveling abroad gyud ang ato ang hatagan og certificate of travel clearance. pero na po yung mga higayon sa mga utana nga kanang magkuwag passport nga mo issue ba ta ana kay murag di ko kabalo mo tubag ana. Usa yung mga kaso ana nga before di pa sila mo biyay ha, mukuha pa sila og passport. Naabanta mo issue ba ta ana? Yes, natay mga higayon gyud nga mo ari ang ato ang mga applicants sa atong office kay tungod for passporting only. So technically dili gid ta gina-advise nga mo issue. So dili mao ang purpose sa tuang travel clearance. So ang purpose sa tuang travel clearance is to travel from the word itself, minors traveling abroad. Pero since man ang magkuha og passport is of course if naa man gali sila possible travel within how many months or at least within 6 months. So kana ang mga situation is gina-allow nato but stated it in the notary affidavit of consent nga naka-state dito nga kana ang month mularga sila, within this month mo stay sila abroad and then mo balik ra sad sila. Okay. Pero na ba yung mga kaso in cases nga hapit na sila mo larga niya, wala pa sila kakuha na ano? Medyo Yes. lisod na siya, no? Labi na kanang naana sila sa airport, O, kana. dinha na sila makahibaw nga aduna di requirement ng inaana. Nagi daghang mga circumstance nga kuan kanang hapit na mularga ay pa sila makabalo or ay pa sila mo visit sa office. It's because they are waiting for the affidavit of consent, the notarized affidavit of consent from the parents abroad. So mao na nga 1 week before the travel, mao pa'y pag-abot sa document, ay pa sad sila niadto sa office. Pero so ano sa atong awhag na to ani? Yung unaning mga kuan. So ato jud giawhag ang ato ang mga applicants nga kanang mo process gid siya at least a month before or at least nagid siya mga allowance sa months, no, especially if kanang dili pa gyud sila ina naka-sure sila hang documents. Pero if sure na sila nga ilang documents is complete, even though a week is travel na nila by next day, actually gina-release na to as long as the requirements are complete. Yes. So pero bas gina-encourage gid nato nga at least kay magkinaunsa man dili ma-delay or dili makuan ilahang mga travel na Dili na ma-rebook ticket. ilahang Okay, but- ticket. Okay, for example, maadto sila tapos incomplete ang documents so balik na sad sila. Balik na po. Hassle on their part. Yes, okay. Correct. Masuko ang mga travelers. Correct. Which is naaman sa gyud sa to ang guidelines nga dili gyud ta naga-release sa tong travel clearance basta incomplete ang documents. So dapat complete sa jud. So I think na hapit na matag time. Carl, no? Mas na kayo ang Napatay- time. Before na malimtan, ang pagkuha sa travel clearance is naa siya bayad. Ah, okay, sige, sige, Okay. sige. So, mao na lang siguro ang atong ikuan. Ang atong pangayon na tong last nga message nila. Sige. So, agig panghinapos nga mensahe nila Elaine og ni Sherry Ann kay hapit naman tag mag-commercial break. So, ato nila silang tagaan kung unsa pa ilang mga last parting words kabahin aning pagkuha o kining MTA. Sige, Elaine, ikaw una. Okay. So, before na mo
before na mo malimtan, no, nga wala man na-discuss good nga kanang nabanibayad. So for 1 year validity of the travel clearance, we have to pay 300 pesos. So for 2 years validity, we have to pay 600 pesos. Okay, so ang buhatan sa DSWD open from Monday to Friday. So from 8 to 5 p.m. So within this period of time, you can always visit our office para mag-file aning travel clearance for minors traveling abroad. Thank you, Elaine. Sherry Ann. Alright, so sa atuang minors traveling abroad, of course, in submitting all the requirements to make sure nga complete and sakto inyo ang mga requirements, you can always message us via Gmail. Our Gmail address is mta.fo7@dswd.gov.ph. So, through that, mga inquiries, pwede mo muas gid na mo if sakto na ba ang requirements, kompleto na ba, pwede mo na ba mimuara sa office. Kay sa karon nga pandemic, mas maayo nga ikausara mo muadto sa office para dili mo magsigi og balik-balik. And again, you can always call us through 232-9505 and our local number is 17146. Ito usap si number, landline? 232-9505, local number 17146. And look for? Look for Miss Cherry Ann first lady. Of course. Sige. So, ikaw ang mutubag anak. Yes. Sige. So, daghang salamat kaninyo sa pag-join karong gabi. So, sa sunod atong hisgutan ang online sexual exploitation of children or OSEC. So, before ana atong tan-awon ang mensahe sa atong DSWD Regional Director Rebecca P. Diamala alam sa pagsaulog sa National Children's Month celebrations. Atong tan-awon. Good morning everyone, and welcome to the 29th anniversary celebration of our Children's Month. Today is, of course, November. November is noted to be the National Children's Month, and the theme for this celebration is, of course, new normal na walang iwanan. Karapatan ng bawat bata ay ating tutukan. So, I'm happy that out of the 4 gifts for children, medyo anong ako to. Anyway, we have at least 2 important gifts that we have to work with as we celebrate this year's anniversary, and that is to ensure that we are to advocate for the promotion as well as the protection of the rights of children. Itong dalawang important gifts, promotion as well as protection of the rights of children. And on this 29th year celebration, well, alam natin na ang DSWD is one amongst the many national government agencies who work for the welfare of children. Tayo ang on lead. After all, we are trying our best to make sure that the celebration will be done in flying colors. Of course, the advocacy is well noted, and that all the local government units as well as the national government organizations, the people's orgs, and as well the civil society organizations are knowledgeable that we are having this year's celebration. In fact, this celebration is still anchored on the rights of children and the goals of the for the rights of children based on the National Plan of Action for Children. And one important goal there is, of course, the number one, that children have a better quality and improved way of life. No? Etong lahat ng mga anak na sabihin natin sila ay na they were born
born in a situation na sabihin natin whether they are poor or rich, they should have equal, better quality life. And of course, improved way of life as well. Number 2, that children should be well nourished. No? Mapakain natin ng tama. And the healthy lives that they have should be sustained if they are healthy. And they are active learners with good quality education. So that's number 2. Yung health nila, yung mga pagkain nila, as well as yung education that they are in, whether they are in grade 1, 2, 3, 4 primary, as well as elementary, or even in their high school education. These are to be well attended to. Goal number 3 is for the children to have safe situation and free from violence. Etong violence na tinatawag natin are, of course, mga different kinds of abuses, no? Yung abuse, neglect, as well as mga exploitation against them should be looked into, prevented, and make sure that the people around prevented, okay? They will understand that children should be freed from all of this. And of course, yung goal number 4 natin, where children are actively participating in all the decision-making process for them and for their lives. Therefore, we are expecting them to be participating on this. These are the 4 main goals that we have to work with as we celebrate this year's 29th anniversary celebration of the National Children's Month. So I wish you all good luck, ladies and gentlemen. I wish you good luck, as well as the NGOs and the local government units of employing different kinds of activities that will help our children. In the near future, they will become our great leaders. Thank you so much, and good morning. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. Balik kita sa atong programang Ikaw, ang DSWD kauban sa KABAG-OHAN. Karon, higayon na atong hisgutan kining online sexual exploitation of children or OSEC. Ug naanapuntay laing makauban karong resource speaker. O kinsa ni siya, Carl? Atong makauban karong gabi ang social worker for Center for Women and Children nga si Miss Brenda Abilo. Maayong gabi, Miss Brenda. Yes, good evening. Maayong gabi natong tanan, Sir Kerwin and Sir. Maog sa ato ang nananaw karong gabi. Una, maayong gabi natong tanan. Okay, so karon atong hisgutan no ang online sexual exploitation of children or OSEC. So Miss Brenda, pwede nimo ma-explain sa ato kung unsa kining OSEC? OSEC is online sexual exploitation of children, and now na siya in the change to OSAEC. OSAEC, online sexual abuse or exploitation of children. So with abuse na siya. Okay. So katumanggod is exploitation and all, para makuan gud siya is na reintegrate na gyud ang abuse. Okay. So bisag unsang matang sa abuse, no? Appeal na siya ani nga kuan balaod. Basta connected sa online. Yes okay. po. Sige. So unsa may ginabuhat aton sa DSWD ani? Sa part sa DSWD, we have this kanang processing center for abused children. Like we have the rescue operation, and then once the law enforcement authority or somebody in the local government unit has mo tawag sila for rescue operation for this certain nga bata in this place, in this house, nga naa sila nakita ang abuse when it comes to sexual exploitation or online or SAEC. So nagga-call na sila sa ato ang office. So we have the team also to respond for this kanang rescue operation. So all of these are kanang social workers, members sila, all social workers. So sa ato lang is during rescue operation, we have the protocols, and then
we have also the processing. So when it comes to protocols sa atong rescue operation, we have the law enforcement authority and then the social workers. So in terms of rescue operation, they have this, we have, the DSWD have like 5 teams for rescue operation. So Monday to Saturday or Sunday. So actually Monday to Friday, but Saturday and Sunday it depends is the sino Special yung case, special case siya. So with ang DSWD social worker with that team, kuyog sila sa authority or sa mga PNP, mga police in going ani nga place. So from there, pag ang place is secure na, so ang bata ready na to i-place na to for like i-process siya. So ang rescue operation, ang rescue team, the social workers, siya na ang mukuha dito sa place kung sa sulod sa balay ba or ana. So it's it to it good siya nga ang bata is ma-fully protected from, you know, di man yun na to may bawa ano na mga media, na mga cameras and all. So i-protect na. That's why we have this kanang mga shawl good to cover up sa bata. So mo na siya one of the protocols nga naa diha sa rescue operation. So once nga madala na siya sa atong processing center, dito na mag-start na pud ang atong crisis care. So meaning we have to give all the time sa bata to rest ba, and then explain nganong naa siya, nganong gi-rescue siya. Kaya actually mostly sila good, especially yung parents ang perpetrator. Di gyud sila kahibalo nga gi-abuse sila. So mao na siya ang process diha. We have to explain, and then we have to situate the environment is friendly para po dali sila maka-adjust sa place. So from there, na natutong process po for nanay mga intake interview in a friendly way. Kaya siyempre mga bata man sila, nahadlok sila, nga nganong na sila ni nga place, nabulag sila sa ilang parents, or nganong gikuha sila sa ilang balay. So to prevent po ma-trauma again, of course, sa rescue operation, di mo yun na malikay na ma-trauma and all na ang ilang kahadlok. So, ang social workers, labi na sa processing center, kahibalo na sad sila how to deal with these children, especially the children nga nagit sa kahadlok, nga daghang ka siya. Surprise na shock. Surprise, nganong naa sila, so ingon na ana. So, mga expert na po ni sila, especially sa mga parent who take care for the rest of 24 hours, 7 days a week until nga matransfer man to other facility or preparation for integration to the family or sa ilang guardians. So, dapat tayo mga experts ana to. Pero nabatay nakasukat na batag mga cases ang nga nasuko sila nga ano nagkuha sila sa ilang kuha sa ilang palimalay. Mostly Usually kasagaran na feel aning mga bata after nila ma-rescue nato sila sa ilahang area. Una gyud ang OSEC man gyud lahi siya og lahi siya og kahimtang kung sa bar gani nga rescue operation. Ang OSEC man gyud is syempre ang abuse within the house man gyud na amang gyud mostly sa nagyud sa balay. So di sila maka-feel nga na-abuse sila. In fact, nakatabang sila sa family to earn money. So naagyo na nilang kalagot, kasuko, nganong ilahaga ning kuan sa DSWD is gikidnap sila. So mga mga akusasyon ba nga nganong gikuha sila, in fact okay ra sila dito. So especially pod katubitang ang abuser dili ang parents, like relatives lang. So diha gyud ta magka-problema nga dili mo ayuda ang parents how the child nga gi-abuse ba. Kay di man gyud sila kakita nga abuse gyud siya nga setting, kay wa man labi na online sexual exploitation, meaning you have to act in front of the camera, unya gi-prepare pa gyud ang bata to do like this. So nay preparation niya after ana naman koy money involved, so dili sila kakita og naabay abuse. So ana siya ang setting sa online. Mostly mao ginay-permi namong maproblemahan sa processing center kay mo na ang bata masuko, dugay ba sila kasabot nga nung gi-rescue sila. Usually yung mga age, edad-adi nila. Naalang, we have small as 3 months old. 3 months, oh my God. Yeah. Ang pinakakuan, Ang pinaka-old na namin adult, but we have 17, 18, below 18. Pero ranging nasa mga 14, 15, 12, 13, 14. Mostly mag na siya yung mga range. Katong mga idara, those are,
fully aware sila of what was happening? Actually, they feel like doing picture-picture lang, model-model lang, kay that's the preparation for them, gi-prepare sila into something to act out. So, with all the makeup, with all the new panties and bras, and also attire, so para nilang model na sila. So, while kinsa mangga prepare diha, ikuan siya, i-direct siya nga, you do like this, like that, while in the other side po, there is kanang matawag na tong perpetrator, nagtanaw po siya how does the bata going on, or anong iyang gibuhat with that kanang kuan. Pero unsay long-term effect ani kay sa mga bata yung sila kay wala man mi giunsa naaraman mi dirin ka ga show raman mi wala man mi giunsa dirin pakita raman mi or ga model raman mi. Pero unsay long-term effect ani, di ba? Mao to pasabot nato sa atong mga ginikanan og sa mga nananaw karon. Unsay long-term effect ani sa bata sa iyang especially kanang developmental stage pa ani, Yeah. di ba? So it's the same with kanang trauma. You cannot say overnight. Over time, it takes time. So long term is matagal din siya makakuan ang bata mo result ba unsay abuse na hitabo, like unsa man una kanang makakita siya og murag same nga faces na yang panghadlok. That's the negative effect sa kay naman gud usahay man gud is turn to positive bang either siya na pud ang mahimong perpetrator kay para niya it's okay ra, wala siya na rescue, walay nagtabang niya, walay nag-ingon niya oy sayop na imong gibuhat. So kung katong di ma-rescue ang mahitabo gyud sila na mismo maoy mahimong perpetrator. So ang long term mostly ana is mga aloof, mga di na sila ganahan makikistorya sa mga tao kay nanang kaulaw, kahadlok, unya unsay ikasulti nila nga kada bitang ilahang ang pictures or ang ilamang video nga once na nasa internet, di ba, dili na siya basta-basta ma-erase. Labi na you keep one and I keep me also. So dili ka ingon nga i-delete na you cannot tell everyone man to delete this kuan, especially kung naagi ka ng ganahan ba nga for own consumption or ana, so i-keep na nila nya over time makita na niya syempre nagihapon na iyang kahadlok. So manang as much as we can kung ma-rescue lang yun ang usa ka bata, we have all the kanang tabang intervention nga somehow kung makaabot siya or maka-feel paghihapon siya, makakita siya to yung picture before na siya by kanang strong feelings ba nga ay di ko maingon ani kay mao ni akong nakamuan mauday ni kuan. So at least kung ma-rescue man, pero kung di siya ma-rescue ang effect jud mostly we have lot of cases na good nga abuse siya karon to ana gyud siya sa jail. Nanagin siya atong case. It's sad to say but it's tinuod yun siya. Medyo grabe gid ang long-term effect niya, no? But we also need to find out kung unsa man ang reasons behind it. Ngano ila man ning gibuhat, ngano ni engage sila ani nga mga activities. And then for those nga in the same situation, unsa ilang angay nga buhaton aron malikayan kini? Yeah. Brenda. For siguro working with these children, no, like 6 years, usa ra gyud duha ang ilahang mapasangil. Una is para buy food to eat, no, Very basic. Economic ko siya. Ang second is kanagtang mura na lang maibog sa ilang silingan, kay ilang silingan bisag pobre pero naanay aircon naanay nindot kay mga gadgets, cellphones and also satisfy their wants. Yeah, wants na need and wants yun nag-combine siya to make this kanang eager na yun to have this kind of mahimo naman gud siyang family enterprise kay nga naman we have the cases nga ang papa mo ay ga video, ang mama mo ay ga direct, so ang bata or ayahang mga siblings mo ay go into action. So murag na family which is the easy money manggod Involved members of family. Yeah, we have a cases jud ingon ana pod as encountered for over 6 years in sa serving with these children. But of course, ni Miss Brenna, dili po na nini makaya nga kitara sa DSWD. Yeah. Ang lihok aning aron masugpo or maminusan or mawala na gyud ni. Yeah, Kinsa yung mga partner nato na mga agencies aron pag-implementar aning OSEC? Yeah, based on case management protocols which is in 2013 si Ma'am Dilema ang nagkuan ani siya nga protocols, no, nag-approve with all the kanang members sa ani nga case management.
first and foremost, due sa local. I have to kuan pod sa barangays, sa barangay level, sa atong local government unit na nakalangkob or na dinhi kung asa man kapuyo ning bata ang nasir abuse nga somehow kana bitang bisag start with the family, touching with the family nga kung natay mga internet, we have to kanang guide, teach them how to guide sa children kay karon man good in one touch you can murag na anak ka makaadto na ka different kinds of kuan in the whole world. I mean pwede na ka makaadto in one touch lang sa Using internet. Yes po. So mao na siya na unta pangusga nato no nga unta mas stop na ni siya kay ang mga bata parang na simple na lang gud sila inviting na latest na mo nga kuan invitation lang for a model unya karon di ay what they did inside that room is kanang na online na sila na abuse na sila so ingana ba so I'm calling hopefully the barangays although they are working their VAUSI desk and the women's is really kanang working but one manggod nga tungod sa internet batago manggod siya. So lisod siya ko anan nga naay nag-activity ani nga lugar, ani nga especially karon Carl nga online class na. Yeah, Di ba? Online na tanan. So Right at their fingertips na gyud ang tanan. Tinud na Sir Carl. So parents should be busy man tano sa pagpangita ug panginabuhian para po sa atong anak but we have to situate pod nga ato pong ma-monitor when it comes to using the internet. Sige, so naa ng barangay ng LGU. So paila atong partners ani. Of course, ato ang mga sa agencies tanan niya sa DepEd. So I would kuan good ever since nga nako yung mga inuani nga talk I really called for kanang DepEd no kay maor gyud na mas mahadlok pa sila sa teacher kaysa parents. So magyud na nga teachers please help gyud nga remind our children, our young ones na be careful when it comes to kanang chatting to anyone ba, especially the foreigner. Sorry but not all man but mostly manggod when it comes to online ang perpetrator is the foreigner mostly good siya. Especially nga dilipat nila kaila Yes, or dila sila kaila unsay intensyon. Oo, yeah. So be vigilant lang mga kids o di nga mo kaila ani nga kinsa ning ni pop up lang sa inyohang account please don't kuan gyud kanang entertain. Nana lang. Pananglitan ma'am, di ba? Ato na sila na rescue. So nabay posibilidad Carl or Ma'am Brenda nga mabalik ni sila sa ato ang sa ilahang environment o ilang pamilya. Hindi naman we cannot hold them forever. Di ba? Yeah. Temporary naman ang atuwa. Yeah, So unsa may mahitabuan ni after? Tinud na sir no we cannot hold them until na sila mag-adult or asa kay we have kanang naampoy pa need pod ang uban nga which is kinahanglan pod nato. So there's a time nga ma-reintegrate lagi sila back to the family, back to the community, but we have to say that all the intervention to be given to them in preparation nga mabalik sila sa community kay useless naman kay atong pag-rescue nga wala sila nakatunan, wala sila gibaw na to nga maoy maka straightforward or going kanang forward sa ilang life, sa ilahang kinabuhi in the future nga wa tay gikatabang. So there is a preparation, more intervention for these children gid. Mismo good sa community i-integrate sila kung asa nahitabo ang abuse or i-advise sila to i-reintegrate sila in community. Depende sa case when especially no ang parents is or ang perpetrator na adiha wala na po sa in jail in any reason so dili siya pa angayan iuli ani nga iyang lugar so we have kanang to scout pa a place or a long-term shelter kung pwede or kung ibalik man siya sa community we have to look for another relatives ba na maka-care niya na maka-guide what is good kay syempre dili na pod nato maka-allow na mabalik na pod ma-happen again what is that so useless kayo atong paningkamot efforts and all niya yet ato lang siyang giuli sa community nga dili ta sure. Daghang salamat Miss Brenda kay murag na hapit taon mahuman ang ato ang programa so atron lang pangayuan og mensahe si Miss Brenda unsa imuhang parting message sa ato mga nananaw karon labi na ato mga ginikanan or kapatanunan. For children I know na ang parents nato no mga parents wala gid sila nagmonitor or wala nato 24 hours
but naatay responsibility sa atong kaugalingon. So ang ako lang is to be vigilant, don't entertain nga kanang para ninyo it leads into dili maayo. And sa parents, although pwede man natong bisiha to find ways para makapakaon, makapeskwela sa itong mga kabatan-una, itong mga anak, but we have spare time for their quality time na somehow, kung naman ko satisfaction sa atong relationship, murag dili na kay sila mangitag friend, another friend pa nga somehow makasatisfied sa ilang needs. So kita mga parents na we see to it that dili man ta dato, dili man ta how old kanang natay tanan nga mga we can go sa mga nindot nga mga places like that, but in that family usa lang kapag kaunan or duha nga magkadungan ta and talk over, siguro ana nga time maka-feel ang mga bata how important they are to us. So ana. Okay. So, very informative kaayo nga atong discussion tonight, no? So, thank you again for joining us tonight. So, for those who would like to know more about the different programs and services of DSWD, please like and follow our official Facebook page at DSWD Region 7. That's Roman numeral 7. You may also follow us on our official Instagram and Twitter account at DSWDFO7. There is also a replay of this program on Saturday from 11 a.m. until 12 noon here on CCTN Channel 47. Sa ngalan sa ato ang Regional Director Rebecca P. Giamala, Assistant Regional Director for Operations Shalane Marie Lucero, Assistant Regional Director for Administration Antonio Dulauta, ug atong mga kauban sa buhat, daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta ug pagtan-aw sa atong programang Ikaw ug ang DSWD kauban sa KABAG-OHAN. Agi og panghinapos, atong idalit kaninyo ang usa ka original song composition sa usa ka Pantawid Child Beneficiary nga si Baby Jane Diosana nga taga Himalalod, Negros Oriental. Kining entry, usa lamang sa 12 ka mga creative outputs nga nadawat nato sa atong gipahigayon nga likha ng bata para sa bata, isip usa ka inisyatibo sa pagpakita sa mga talento sa ato ang mga 4-piece children beneficiaries. So atong tan-awon ang kining music video nga gi-title nga Damgog Katungod. Kanako atong kabuton na atong kaumahon, taliwalas kahitang karon. Di rason na kita kanhunay magulanon, kay tungod kaming kabataan ang gadala sa KABAG-OHAN, kay tungod kitang kabataan. Lain-lain man ta apan abilidaran, sama sa usa ka bituon, bisan sa kangit-ngit kadalagda kong kahayag, kaming mga kabataan dapat mong masayod pagkabot sa damgo among katungod. Katungod natong paskwelahon, mapakatao, makapatunog pangalan, makapuyo gawas nun, malinawon hapsay na komunidad, kay tungod kaming kabataan ang gadala sa KABAG-OHAN, kay tungod kitang kabataan, lain-lain man ta apan abilidaran, sama sa usa ka bituon, bisan sa kangit-ngit kadalagda kong kahayag, kaming mga kabataan dapat mong masayod busa kini paminawa, siya ako
mi kabatanunan, mga bituong gadalaw kahayag. Ingon ni Dr. Jose Rizal na ang kabatan ang pag-asa ng bayan. Ang kabuton, ang kaugmaon, mga abilidad talento ang gamiton. Sa panahon sa kalisod, magpadayon, walay makapugong sa pandemya karon. Magkay-usa, pakita og kalipan, ali na mo, mga dudungong inday. Nabangan ta, si nanay tatay, aron ang kinabuhi ta mo ha mo gawa.